Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya, sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, laki pa mga overseas Filipino workers. Ako, ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Katapos ang Sabado na sa bulan sa Oktubre, pila na lansad ka adlaw undas na. O sa ato pang mga Bisaya, kalag-kalag na. Panahon sa mga paghinumdum sa atong mga hinigugma na dili na nato kauban karon. Apan tungod kay delikado gyapon ng COVID, ato na lang sa silang dumdumon sulod sa atong panimalay pinaagi sa pagpangaji alang sa kalinaw sa ilang mga kalag. Karong hapon bisitahon nato ang Lapu-Lapu City alang sa mga istorya sa paglaom na sigurado na adunatay makatun-an diri sa Bisaya gyud. Atong makauban si Office of the President Asek Gurney Veloso para sa mga bag-ong abli o natabangan sa Malasakit Center. Makauban sa nato si Sangguniang Kabataan Barangay Pagsabungan Chairman Joan Suson. Update usab gikan kang PCO Assistant Secretary JV Arsena sa gipahigayong Duterte Legacy Caravan sa probinsya sa Cebu. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes. Ang among ihatod kaninyo karong hapon, dali lang sa Bisaya gyud na inyong pong mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad mo mukontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Good news sa tanan, gusto ba ninyo og load para pang text, pang tawag o pang internet para sa inyong online classes? Manghatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. 10 lucky winners sa Globe subscribers o 10 lucky winners pod para sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan o ang inyong address. O i-like o i-follow ang atong Bisaya Gyud Facebook page aron sigurado mong makadaog. Like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, atol sa inaugurasyon sa bagong corporate building sa MCIA nitong Oktubre 28, 2021, Department of Transportation Secretary Arthur Tugade miingon nga ang bagong Mactan Cebu International Airport makapausbaw sa turismo sa probinsya. Ang unong kaandanas nga edipisyo nga adunay modernong kaymanan o pasilidad ug puy-anan sa mga empleyado sa MCIA. Ipanglantawan nga magdala og mas maayong serbisyo, aksibilidad ug kasayon sa mga kliyente sa ahensya. Kini usab adunay mga agyanan nga nalambigit sa mga terminal nga mga building aron makalikay sa pagtabok sa mga agyanan sa sakyanan. Gawas niini, gilatid usab ni Secretary Tugade ang mga kalambuan sa ubang gateway sa probinsya sama sa Bantayan Airport, Camotes ug Medellin Airport. Sa Region 10, formal nga gi-turnover sa Department of Social Welfare and Development Region 10 ang Livelihood Assistance Grant ngadto sa 250 beneficiaries gikan sa nagalaing-laing mga barangay sa Hingog City. Ang Sustainable Livelihood Program, usa ka programa nga giimplementa pinaagi sa gipahigayong livelihood assessment and validation sa mga adunay ginagmayng panganabuhian. Nahatagan kini og katumanan pinaagi sa pagkahiusa sa nasyonal nga pagagamhanan nga gipanguluhan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ug Senator Bongo. Nakadawat og 10,000 pesos ang matag benepisyaryo nga pagagamiton kini isip dugang punan sa pagpauswag sa tagsa-tagsa kapanginabuhian, ilabi na sa mga naapektuhan sa pandemya. Sa Region 13, migraduar na ang 18 ka persons who use drugs kung PWUDs. Human gipailawom sa 15 weeks nga community-based drug rehabilitation program sa Barangay Mandamo sa siyudad sa Butuan. Dako ang pasalamat ni Barangay Mandamo Captain Jose Cataluna Jr. sa mga ahensya nga nagtinabangay aron magmalampuson ang kalihukan ug makabot sa PWUDs. Ang kalampusan nga mograduar sa CBDRP, pinagi sa tabang sa DILG, PNP, City Admin Office, PIDEA, KADAK ug BADAK members, CHO ug NGOs. Sumala niya ang mga migraduar nga PWUDs. Hatagan sa prioridad nga maka-enroll sa TESDA ug tabangan nga makatrabaho sa mga proyektong infrastruktura sa barangay. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Daghang salamat, Jay. Mapagsigarbuhon kita mo balita karong adlaw nga ang nagunang tambalanan sa atong kapulisan adunay malasakit center. Samtang niabot na sa 146 ka malasakit centers ang kasamtangan nga anaa sa nasod. Ug laing malasakit center beneficiary ang atong mapaminaw karong gikan sa Mindanao. Kana og dugang detalye ihatod kanato ni Assistant Secretary Girly Veloso. Mayong hapon kanimo, Asa Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon sa atong mga viewers and listeners sa RMN Bisaya Gyud program. Aduna nay malasakit center ang hospital sa atuang mga pulis. Niadtong October 25, giablihan ang ika-145 malasakit center didto sa Philippine National Police General Hospital sa Campo Crame, Quezon City. Ang malasakit center sa PNP General Hospital sa Quezon City mao ang ika-29 nga malasakit center sa Metro Manila ug ika-11 na sa Quezon City. Gihangop ni PNP Chief General Guillermo Lorenzo Eleazar ang pagbisita ni Senator Bongo. Siya giubanan ni former PNP Chief Dibold Sinas kinsa usa na karon ka Undersecretary sa Office of the President. Gidawat sa hospital ang labing unang Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President nga nagkantidad og 10 million pesos. Makadawat usab sila og laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Niadtong October 27, giablihan ang laing malasakit center sa Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center sa Las Piñas City. Uban ni Secretary Michael Lloyd Dino, former DPWH Secretary Mark Villar, ug mga local chief executives mitambong ang amahan sa Malasakit Center na si Senator Bongo sa pag-abli sa Malasakit Center. Gitunol ngadto sa hospital administrator ang 3 million pesos na Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President. Nakadawat usab kini sa 10 million pesos nga MAIP Fund sa DOH. Aduna nay 80 ka malasakit centers ang anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Samtang atong paminawon ang atong malasakit center beneficiary gikan sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ang 42 anyos nga si Fe, dako upasalamat sa programa tungod kay na libre bisan ang iyang laboratory fees. Atong paminawon si Fe. Ako si Filial, 42 years old, nagpuyo sa Porocono, Butadon, Kapatagan, Lanao del Norte. Ako nagpasalamat og dako kay President Duterte ug kay Senator Bongo sa ilang gihatag nga proyekto dinhi sa Kapatagan Provincial Hospital nga mao ang malasakit. Ako usa nga nakabenepisyo sa ilang proyekto kay nagpa-laboratory ko sa maong hospital nga wala ko'y nabayran maski piso. Daghan kayong salamat President Duterte and Senator Bongo. Alang sa gusto nga malibre ang inyuhang laboratory fees, mamahimo usab kamo nga mobisita sa labing duol nga hospital sa inyuhang dapit nga anaay Malasakit Center. Enjoy the rest of the weekend and stay safe. Kini ang inyuhang Assistant Secretary Curly Enriquez Veloso. Mayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update as a Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangitaala ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Link Expressway,
Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects, mahigit 29,000 kilometro na kalsada, mahigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng NAIA at wala ng laglag bala, at mahigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo, Communications Secretary Martin Andanar. Ni-appeal ba mo sa atong load promo last week? Kinsa-kinsa sila. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon sa atong mga viewers ug tigpaminaw sa Bisaya Gyud. Kini si April Rose Montilla ang inyong youth correspondent from the home of sweet people, lungsod sa Medellin, Cebu. Karon atong i-anunsyo ang mga load winners gikan sa last week Bisaya Gyud episode. Unang winner si Ron Kenneth Trazo gikan sa Misamis Oriental. Ikaduhang winner si Jennifer De La Rama gikan sa Calubian, Leyte. Ikatulo nga winner si Marilo Tauho gikan sa San Remigio, Cebu. Ikaupat nga winner si Donna Yanoga gikan sa Butuan City. Ikalima nga winner si Michelle J. Opong gikan sa Dimiao, Bohol. Ikaunom nga winner si Jessa Idkela gikan sa Bukidnon. Ikapito nga winner si Josel Perpetua gikan sa Kabanglasan, Bukidnon. Ikawalo nga winner si Arlen Rosel gikan sa Daan Bantayan, Cebu. Ikasiyam nga winner si Charlene Labrador gikan sa Kabanglasan, Bukidnon. Ug ikanapo nga winner si Pablo Salinas gikan sa Cebu City. Ug para makadaog sa Bisaya Gyud load promo, i-text lang ang inyong pangalan, address ug cellphone number nga naa sa inyong mga screen or i-text sa 0917-8486-469 or 0908-8501-364. Ug karon ato nang ipadayon ang pag-anunsyo sa atong mga lucky load winners sa niaging episode. Ika-11 nga winner si Greg Asok gikan sa Cagayan de Oro City. Ika-12 nga winner si Renz Mahinay gikan sa Butuan City. Ika-13 nga winner si Clifford Qualbar gikan sa Cebu City. Ika-14 nga winner si Ronald Casinelio gikan sa Mahawak, Medellin, Cebu. Ika-15 nga winner si Mary Joy Sakay gikan sa Misamis Oriental. Ika-16 nga winner si Benos Bucal gikan sa Toledo City. Ika-17 nga winner si Jennifer Ann Delantar gikan sa Western Poblacion, Puro, Cebu. Ika-18 nga winner si Margareto Panganuron gikan sa Ubay, Bohol. Ika-19 nga winner si Sekta Orot gikan sa Leyte, Cebu. Ika-20 nga winner si Lovely May Galican gikan sa Maco, Davao de Oro. Para sa dugang impormasyon, i-like ug i-share ang Bisaya Gyud Facebook page. Ug kini si April Rose Montilla ang inyong youth correspondent sa Medellin, nagpahinumdum nga mag-amping kita kanunay niining pandemya ug ayaw kalimot magpabakuna. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Gyud News ug sa ato mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higalang Bisaya sa atong mga kaigsuonang nakumbati sa pagkakugi karong panahon sa pandemya sa atong mga banggiitan na mga tindiro ug tindira, mga driver ug sa tanang mga frontliners. Mayong hapon kaninyong tanan. Sangguniang Kabataan, free printing service. Usa lang sa mga programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Pagsabungan aron suportahan ang ilang mga estudyante. Aron natong may balaan ang ilang mga pamaagi para maka-avail ani ug sa uban pa nilang mga programa atong makauban karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Pagsabungan Chairman John Suson. Mayong hapon kanimo, Joan. Mayong hapon, Sek. Mayong hapon sa tanang viewers nato karong hapon na. Joan, unsa maning programa para sa inyo mga estudyante ug unsa sad ang ilang buhaton aron maka-avail aning inyong libreng printing service? Ang kining programa among gitawag og free printing program. So na amo ni siyang napasugdan karon tuiga. So bali ang mga batan-on sa amuang barangay, mag-submit lang sila og email, so mga PDF or
Word file sa ilahang ipaprint na mo consisting of 75 pages per youth per month. So, mo refurbish, mo return siya to 75 ika next month na pod para maka-avail gyud ubay-ubay nga mga batanon diri sa among barangay. Amo ning na-come up nga program kay hingi tungod sa kasagaran sa mga students karon kay wala man tay physical nga classes, so natay ginatawag nga practical researches or modular kasagaran sa mga student nilabi na sa amo ang mga estudyante diri sa amo ang barangay. So lukop na ini programaha magpaghatag og libreng printing serbisyo isip sa mga batanon diri sa amo ang barangay. Og usap pa sad ani aron kuhaan pod ang ilang galastuan sa ilahang pag-eskwela ug makaabag sa ilang pagtuman sa ilang mga pangandoy. Joanne, hinay-hinay na ang pagpadala og COVID-19 vaccine alang sa mga kabatan-unan edad 12 hangtod 17. Unsa nga pangandam ang inyong gibuhat aron maingganyo sila tanan na magpabakuna? Daghan jud mi og mga gipangkuan sad sa mga batanon nga maingganyo sila nga mapabakuna kay sa isip hulagway kami sa mga kabatan-unan diri sa amo ang barangay. Ako ang council majority gid namo sa akong mga konseho nakapabaksin na gid ming tanan. And then kabahin sad aning COVID-19 no, ako sad di ay isibya sa makadiyot nga atong konseho diri sa atong barangay nakapahigayon jud kami og pagpanghatag og mga COVID-19 prevention kits o ginatawag ni namong hygiene kits. Pag last year nakahatag kami og 2,000 ka kits sa 2,000 ka batan-on diri sa among barangay og karon tuiga nakahatag sad kami og second batch nga 500 ka hygiene kits. So sa total aduna kitay 25 ka nga nahatagan na ini abag sa pagdumili sa pagtakap aning pandemya or kanisa nga virus na atong gikuan sa karon sa COVID. O karon lang pag last week nakakuan mami for next year's programs. So nakakuan sad mi og program for ang among ipahigayon ang information drive for COVID-19 vaccines. Diin magpahigayon kitang webinar mahitungod sa angay natong may balaan sa vaccine ug aron usab matagaan og tubag ang mga kaligutgot ug mga pagduha sa atong mga kabatan-unan ug usab ang atong konseho gamit ang atong official Facebook page wala sad malimot sa pag-share og mga impormasyon gikan sa DOH kabahin niini. Joanne, can you share to us kining inyong mga programang gimugna aron malikay o mahilayo ang inyong mga batan-on sa illegal o daotang bisyo? Aduna kami sa kanang mga nga forte sa kuan sa ato ang about sa paggamit sa dili maayong mga buluhaton o para mahilayo pod sila sa mga illegal or unsay mga buluhaton nga dili maayo sa atong mga kabatan-unan. Aduna kami mga program nga ay gipahigayon para nila. So last June nagpa mural painting ni giubanan sa among barangay. So in partnership namo sa among barangay nga aktibo pud kayo aning mga butanga. So nagpa mural painting mi ang kanang mural painting kay nagkuan og napo ka groups unya naami 30 ka mga batan-on nga ni participate. So naka-focus di siya sa unsay mga bati o mga disadvantages kung sila mosulod anang mga illegal or mga daotang bisyo. Aduna sad mo'y programa regarding gender equality. Can you tell us more about this? Yes, Seth. Nasad may mga programs for the LGBTQIA community. So last June 27 nagpahigayon mi og seminar nga gipanganlan namog gender sensitivity seminar. O kani gitunghaan sa mga kabatan-unan o gilabi na sa LGBTQIA community. Onya pag last July 4 gipahigayon namo nagselebrar mi sa ilahang LGBTQIA Pride March. Diin kami tanan giyugan sa LGBTQIA community nagparade mi tibuok barangay. Kumusta po ang inyong pag-aghat sa mga kabatan-unan na magparehistro labi na karon nga extended ang voter registration hangtod katapusan sa Oktubre? Kabahin ana Seth, always me gina-share namo ang mga
kanang unsay mga gipang update sa amo ang COMELEC diri sa Mandawi City sa among FB page o sa amo sang mga personal account sa Facebook amo nang gina-share sa amo sang mga kasilinganan nga katong mga wala pa na rehistro sa amo tatong mga batan-on nga nag-edad og 18 nga pwede na makabotar amo gina silang gi-encourage nga magparehistro. Joan, unsa na lang imong mensahe sa mga kabatanunan sa barangay, pagsabungan ug sa kinatibuk ang Mandawi? Usar gid ako ang mensahe alang sa tanan nato kabatan-unan no. Kami sa tagsa-tagsa namong konseho nang hinaot nga suportahan o magkuyog kita sa paglambo niining mga programa nga among mapatuman. Giya mapatuman ug tumanon pa. Dili lamang kini para sa amo ang pagtuman, dili pod kayo ingon sang inyuhara atoan ning tanan. So wala mi diri SK kung wala sad ang among mga kabatan-unan diri sa among barangay. Labi na karon sa panahon nga pandemya, gilangya usab sa atong konseho ang mga programa o aktibidades nga makapahatag, makaabag ug makaagak kanato sa pagsulbad niining panglawas nga krisis. Busa balikon ko, mapadayon kita og padayon sa pag-uswag kabatan-unan. Daghang salamat. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataan Barangay Pagsabungan, Mandawi City Chairman Joan Suson. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago. Kapayapaan sa Mindanao, Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we will all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga kaigsuunang Higalang Bisaya. Sa ato mga kaigsuunan na lahutay sa pagpaningkamot aron makabangon karong panahon sa pandemya sa ato mga kumbati ng mga tindirog tindira, mga driver ug sa tanang mga frontliners. Mayong hapon kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa mga niaging adlaw, gibisita sa lain-laing ahensya sa gobyerno ang probinsya sa Cebu aron iambit ang mga legasiya ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang pamana ng pagbabago nakasamtangang gitagamtam sa mga Pilipino bisan taliwala sa pandemya. Iatod sa ato karon ni PCO ASEC JV Arsena ang pamana ng pagbabago gikan sa lungsod sa Mual, Boal ug Alegria. Maayong buntag, Secretary Martin. Mga bayan naman sa Southern ang dinayo ng Team PCOO para gawin ang Duterte Legacy Caravan. Ito ay ang mga bayan ng Mualboal at ang bayan ng Alegria. Dumalo sa ating Duterte Legacy Caravan ang mga local officials, mga barangay officials at mga benepisyaryo. We know and see the continued importance of getting truthful information across to every Filipino. This is because the right information can empower Filipinos, uphold the integrity of one's rights, and can save lives, especially in our current pandemic situation. Ang ibang benepisyaryo naging emosyonal pa habang kinikwento sa amin ang kanilang mga karanasan. Salamat sa DSWD o sa ubang pang-ahinsa sa gobyerno nga nakatabang sa among kalisod. Dako namong pasalamat sa atong Presidente Rodrigo Roa Duterte sa pagpadayon sa pagsuporta sa programa sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ako mainiton nga itunol kaninyo ang mga suporta na mga dawat gikan sa atuang mahal nga Pangulo Rodrigo Roa Duterte o sa Senador
Christopher Bongo nadawat namo ang among mga yuda kaming mga tricycle driver. Dako kay katabang sa tagsa-tagsa namo ka pamilya kay puro-puro man may pamilyadong mga tricycle driver. Secretary Martin tuloy pa rin sa pamamahagi ng kanilang mga tulong o assistance ang ating mga partner agencies. Kabilang dyan ang DOLE at ang TESDA na talaga namang ipinamigay at ipinapakita ang mga legasiya ng ating Pangulo. Ang DOLE namigay ng ayuda habang ang TESDA naman ay namahagi ng mga livelihood assistance. Sec Martin, nakakatuwa nga kasi pati yung mga mayors, yung mga local chief executives ay napaka-enthusiastic na magbahagi kung ano yung mga legasiya o mga nagbago sa kanilang bayan at sa kanilang personal na buhay mula nang maupo si Pangulong Duterte. Because of this caravan legacy, so many changes have been made by your president, beloved president. And I can say that this is a truly inclusive growth for all the Filipino people. Diin takakuha og tabang or kaayuhan, magbaton gyud ta og utang kabubuton, di ba? Atong itanom sa atong hunahuna ug ibutang sa atong dughan kinsa atong tao nga nakahatag natong kaayuhan. Para sa Duterte Legacy Caravan, JV Arsena, PCOO. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nakita nato nga pinaagi sa mga gihimong programa sa gobyerno sa panguna ni Pangulong Duterte, dako ang nahatag na tabang niini sa ato mga kaigsuonan sa lain-laing bahin sa nasod. Pamatuod lamang kini sa legasiya sa atong presidente. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, dili natapos ang inyong programang Kadunay Anda Mutabang sa atong mga kaigsuonan Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban si Office of the President Asik Girly Veloso, si Sangkuniang Kabataan Barangay Pagsabungan Chairman Joan Suson, kay PCO Asik JV Arsena. Magkita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DCXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malaybalay. Og makita sa social media platform sa Armen Facebook o Bisaya Gyud Facebook page. Paglihog sad og like, follow, share and message sa among Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud, ug subscribe, share and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad mo kontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi. Mag-ampo og magkita-kita tag-usab mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya.